Mga butang nga gamiton pagpanlimpyo sa kaugalingon. Sabon, shampoo, cotton buds, sanitizing alcohol, toothbrush ug toothpaste, nail cutter, sudlay, ug wipes. Ang sabon gigamit nato paglimpyo sa atong lawas aron matangtang ang mga hugaw nga nipilit sa atong lawas. Ang shampoo gigamit nato sa atong buhok inig kaligo aron matangtang ang mga abog ug mohumot ang atong buhok. Ang cotton buds gigamit paglimpyo sa dalunggan para mas madungog nato ang mga tingog sa palibot. Ang sanitizing alcohol gigamit nato sa atong kamot aron matangtang ang mga hugaw sa atong kamot. Ang toothbrush ug toothpaste gigamit nato paglimpyo sa atong ngipon ug aron magpabiling puti ang atong ngipon. Ang nail cutter gigamit nato pagputol sa mga kuko sa atong kamot ug tiil aron dili masudlan og mga hugaw. Ang sudlay gigamit nato aron mahapsay ang atong buhok. Ang wipes gigamit nato sa atong kamot ug sa ubang parte sa atong lawas aron matangtang ang mga nipilit nga abog nagikan sa palibot. Mga bata, sa sunod na usab, amping!